pre, rugkapo na pre. Basta. Relax sa kay murag ubay-ubay baro na to kontra. Sahag sa minata do. Sad natag nga buwan. Sahag na sa do. Kana sari. Wala ito sahag. Di kita lumboy ay nagdagog lumboy yun. Dagag lumboy. Nagdagog lumboy para Hasta nindota. para kuha na to ba. Pero atong sa kakauban ron naunsahan karon. Nanglan ginato turong luwason. Likis tag lumboy ro. Likis Relax tag gamay. Bertuloy. Nabako ka? Di ko kay suko sa Papa Elmer na og si Mama Geraldine. Sige, ala pa dayon ana. Tara bay. Ngaram dungka sa ko. Dali kay nanay kontra ron. Tikutan tanig dali. Pero ay lang mo pag buhot og maayo kay basig mana may bawaan taning mahor tang numboy. Ikaw luing. Dili mo sukos papa nimo mama mo dapat ko ka. Dili kay baon nila. Ikaw Greseng? Samot. Samot. Sige. Sige. Maganda na taron. Sama. Kita na. Alam mo luwas na ato tutukan. Tabang, Commander! Unsa? Tabang! Bang, unsa na? Tabang! Ha? Tabang! Gisam ko kung Commander! Nga naman. Nga makuha ta nang mabungkag na daw to ta. Ha? Ano mabungkag mo ta? Mabungkag na ta. Unsa? Gisung ko ta dire. Sung. Taray ka sa katamaran mo ay. Sig tama. Loyal mi kita. Taray. Saday na dira. Tara. Ay, katakatang mo. Ato ko na to, boy. Are mo na re. Katakatang. Hoy, ka, tama ka, adiha ka. Ayaw ka tuog na. Lagi ko magtama. Dibantay mo. Ha? Katag. Naay. Huwag naay kuanda. Tibong nila. Katag. Anak ka. Sige, Commander. Sige. Hoy, ikaw. Dali. Mga pribadi. Ya kaya. Batay na. Tago na. Dira ay mabog doon.
patay, puwak lagi. Ingon, di buwak ang katag lagi. Pastel, mami na kalaban. Asan? Hey, Duman, taka maglasmag. mauna na hon. Imam minaw sa Porma, minaw driver. dikatag. Awalan niyo mga brad. Rawanan niyo han, harna dia. Ikaw, si Rizal, unad tog nasdas ito. Siguro ha. Ora! Patay sila apa nih? Ako biyabas ba, ikaw tambal sa masamad. Gunoy lang ba? Okay ra daliras gunoy. Balik mo! Pansin ka na yung una papatayin. Ha? Hindi ko muna papatayin.
Bye! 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 Si Mang... Si Papa Elmer. Balik, balik, balik. Balik, balik. Okay, 1, 2, 3, go. Ikaw, musuko si Mama Geraldine o si Papa Elmer. Geraldine o si Papa Elmer. Lighter bay. Sige, alam pa dayon anak. Lighter. Sa, patay, puwak lagi. Sa, Unya, Roy! Oh, may klaro. Ano ko lang? lagi ko. Tabang, Commander! Unsa? Oh! Ba, unsa ka? Tabang! Ha? Tabang! Tabang! Ha? Tabang! Tabang! Ha? Tabang! Tama na ano ka? Ay, may kala. Ato nakatawa ko eh. Ha? Huwag klaro. Sa likod ko to pinisi ko. Oh, pa mo si Rick. Hindi ko kuring tuodo. Hindi ko kuring tuodo. Patay mga mo, patay mga mo. Balik kong gusto! Balik kong gusto! Balik kong gusto! Kani ko na patayin. Kani mo ha? Kani ko ha? Ay, tanaw si kaluha, yop, di mao, balik. Commander, kani ko una papatayin. Ha? Kani ko una papatayin. Kani ko una papatayin. Patayin ko ni. Patayin ko ni. Kami dua may goodbye. Siya sa. Mati. Action. Goodbye. Goodbye.